Bye-bye! Off to Barili, Cebu. Jen, bye-bye! Mga Meg, we're going to Barili kay mamanhikan na si Kuya Toshi ni Ate Julie Fel. So magkape sa amin guys. Para di may dukaon. Para nagkaon sa kong biskwit kay gutom na. Kapag may upaw ang hotdog. Tala po sa atin, Chin. Wala naman si Gana, ganyan sa kapagmatlat. Kasap mga Meg, magkaog apple si Chin mga Meg. Mukbang dahil apple. Na, kaog apple mga Meg. Kaog apple mga Meg. Kana, naka very good. So nikaog apple si Chin mga Meg. Later. A few inches later. Mga Meg, naabot kami sa ilahang balay. Busog kami. Busog kami mga Meg, kaya pag abot ng mga rigi pagkaon din nila. And update, wala pa naabot sila mga Mela Charity and naana si Tatay Geoffrey. Wala pa naluto ang lechon, hindi kaayo. Balik na magkagkaon ron. So balik na po kagkaon doon mga Meg, kaya para mabusog na po kagbalik. Ikaw? Kaon wag ka. So, naanami diri guys. Si Chin is not feeling well. Kabuhi si Auntie. Hilantan siya pagkadlaw na eh. Mao ni sila guys. Julifel. Muna si Julifel ang pamayan ni Toshi. Julifel gamay pa oh. Oh, Julifel ni. Sige, para siya. Smile! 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 Dati upisik mga Meg. Kaya para ni Dudong Yael. Para kay Yael kay amo ang iduyan. Ano eh, kanang vlogger ma. Vlog siya. Paano na mo?
pagutanan na muna ka. O yun, rabang busi. Dugay na. Ano na nagpapatlong dire? Dugay na. Pero buya, kadili, Mayra. Inom medyo buhawon ba? Ganun naman, sa kuya. Uy! Apil din siya, Apil din siya, Ang guwapo. Look, guwapo. Smell. Smile. Smile. So, nain ang matulog dito, guys. Natutulog ang mga bata. Tinchan yun. Nakadari ang lechon. Sarap. Ito ayun. Di mo suot kamera tin. Karang tiglitso ay. Ka. Sige. One eternity later. So hi, what's up mga meg? So nami karon sa Barili kay na may among cousin Hitoshi. So namlayi mi diri no napalihog lang nagtagay na mi humala mo nagsabot. Nagtagay na mi. Then as you can see lami kay dinuguan. Kanito Father, the Son, and the Holy Spirit. Nakini among pagsaluhan Ginoo. Bless this food as bless mo man ang mga tao, Lord God, nga nag-prepare ani Ginoo. Salamat jud Ginoo sa grasya padayon ka Ginoo. Lord, kabalo jud kaming tanan, gikan nimo ang tanan Ginoo. Amen. Okay, kana. Congratulations. Congratulations, Dai and Turkey. Wala lagi engagement ring. Mas dako pag yun. Urag sa amin na buwak ko. Nitch. Sa mga may kaon na may mapay pagmata na ko. Nakatulog may ganyan. Draw. Taon Jay. Sana all. Hala, dili ka na all. Oh. Nitch. Wow! Gata ito ng dito. Kami nami og kaon nagsinaw-sinaw pa akong nabil. So kami mga meg mangulit na may padong. Thank you din ni Mamila Charity ani sa akong earrings. Nindot kaayo. So tara si Rio. Isapot pa si Rio mga meg. So naday may video sa drone mga meg ni Kuya Luigi. And Monday ni ang view nga kita tibok barangay ganiha sa drone. Guys, ang ipadala ni Toshi guys. Tabanga. Panabangi ang gipadala. Okay, bugat pa. Aw. Mangulit na may mga meg. Inday.
Salamat kayo. Salamat kay ninyo. Salamat kayo. Balik tayo ha. Chen. Chen, tingog Chen, kinag-vlog. Dali, dali. Mercy. Mercy. Chen. Kalu. Nagsimod. So until next vlog, now Lampo and don't let. Thank you so much again for